Di na ko kuluya kayo ka tong para sa una ba? Di ubo kag mayo. Di boleh ko panagsadi makaisagon sa. Then paminaw ba? Ayo sa lagi na panigarilyo kag basta mainom kag tambal ayo. Wala ko magsigarilyo. Then ayo pag inom ba kay ayo sa inom og inom mo kana makahubog ba? Wala man. O ayo inom ha basta magtake kag tambal ayo pag inom ani then ayo pag sigarilyo. Wala sige bala ka mabalik kay kag ospital ay isa na puta kat bulan sa ospital. Wala ko magsigarilyo. Asa pa mo tapos lutan. Dili mong baga ba? O binay kondisyon. Di na ko kuluya kayo ka tong para sa una ba? Wala ay Mas luya to sa una. loya to sa una kay bisag pagtindog lang diha na. Barag. Ibaligyan na lang na imong baka pa oy para makapahuway na ka pa. Diri na lang ka sa balay ba? Tuyok na lang ka diri. Kon madaot sa ko. Ha? Ang kwarta mo. Sprakol po ko. Sprakol po ko din mo puyo ako. Ano naman laayan ka? Di gyud. Jogging de ka. Matabang. Pero sa manok, oh, tarik gahapon gani. Pare de kag manok. Amang tari- Saro di ka ma-exercise ana.